Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigo Makapagal. Andam na ang Commission on Elections sa barangay elections karong Lunes. Andam i-turn over ni Maribojoc Mayor Leoncio Evasco ngadto sa Philippine Red Cross ang relief operation sa lugar kung imando sa presidente. Gibuksan pagbalik sa local official sa Bohol ang ilang Lubok River Cruise pagbuhi ug balik sa turismo sa lalawigan. Ug naugdaw ang 30 ka panimalay sa Davao City. Mihatag og warning ang Land Transportation Office sa Central Visayas batok sa mga public transport operators o driver sa Bohol kinsa misingil karon og sobrang plitihan sa mga pasahero sa lalawigan. Si Justin Vestil sa detalye. Justin? Yes, Mencho. Naabot na sa buhatan ni LTO7 Director Arnel Tansingco ang mga reports nga adunay mga operators o drivers sa mga vans for hire o motorcycles for hire kon habal-habal kinsa midoble o mitriple og singil sa plitihan sa mga dapit nga apektado sa linog. Bisan tuod og illegal ang operasyon sa habal-habal drivers, matod ni Tansingco mahimo gihapon kining sikupon tungod sa overcharging. Gingong moabot og nasa 40 pesos hangtod sa 60 pesos matag biyahe ang gisingil sa mga habal-habal drivers, inay sa naandang 20 pesos. Giawhag ni Tansingco ang mga operators o drivers nga musimpatiya sa mga biktima sa linog. Giawhag sa di Tansingco ang publiko sa pagsangat o reklamo aron matangtangan sa lisensya ang mga masalaypong drivers. Mencho? Daghang salamat, Justin Vestil reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gisuspenso ni Pope Francis ang usa ka obispo sa Germany. Ang detalye sa among pagbalik. Buot ni Pope Francis na papahawaon ang usa ka obispo sa Germany nga giingong nangurakot. Kining balita gawa sa nasod ug uban pa sa report ni Sarah Velasco. Gipapahawa ni Pope Francis ang giingong luxury bishop sa Germany human nasuta nga migasto siya og $42.7 million o sobra 1.8 billion pesos alang sa usa ka balay. Matod sa Vatican, mihimo na sila og investigasyon ug audit kabahin sa giingong pagpangurakot ni Bishop Franz Peter Tebarts van Elst. Dili sab siya mamahimong mudumala una isip obispo samtang gipahigayon ang investigasyon. Dugang sa Vatican, giisip nga usa ka pagpakauwaw ngadto sa simbahan ang nahimong eskandalo. Tungod kay giawhag na sa Santo Papa ang simpleng kinabuhi alang sa mga kadagkuan sa simbahan. Apan gilimod ni Tebarts van Elst ang pasangil nga pagpangurakot batok kaniya. Hinuon na ngayo siya og pasaylo siyang pagpasagad sa iyang katungdanan. Daanang naakusahan si Tebarts van Elst ug pagpamakak sa mga huwes sa Germany bahin sa pagbisita niya ngadto sa mga kabos sa India sakay sa usa ka first-class flight. Ug sa England, usa ka artist ang boat malakip sa Guinness World Records alang sa labing paspas nga pagbugsay sulod sa usa ka pumpkin. Mibugsay si Dimitri Galitsin ug usa ka gatos ka metro sulod lang sa 2 ka minuto sa usa ka sapa sa Portsmouth sakay sa usa ka pumpkin nga dunay gibug-aton nga 270 kilos. Ang pumpkin nga iyang gigamit gikan sa Mirbeau Giant Pumpkin Show. Si Galitsin usa ka artist nga mogamit og dagkong utanon isip art piece. Hinuon i-confirm pa sa Guinness World Records kung nagmalampuson si Galitsin ang world record attempt. Sarah Hilomen Velasco, Solar News. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Subo. Sa Sunstar Cebu ug Sunstar Super Balita, kapin na sa 2,000 ka aftershocks ang natala human sa kusog nga linog. Ug sa Cebu Daily News, gibuksan na pagbalik ang Lubok River Cruise sa Bohol human sa linog. Sa lungsod sa Hilongos, Leyte, nakadawat ang mga mag-uuma og bag-ong farm equipment gikan sa Department of Agriculture. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, si Agriculture Secretary Proceso Alcala maoy nangulo sa distribution sa mga farm machinery ngadto sa mga farmer beneficiaries sa lungsod sa Hilongos, Leyte.
Lakip sa farm machinery ang mga harvester, tractor o transplanting. Nalakip ang farm machinery distribution sa programa sa DA alang sa mechanized farming practice sa nasod aron pagpalambo sa farm production. Ang nasod adunay kapin 1% ka mechanized farming, mas ubos kay sa Japan nga adunay sobra 7% ug South Korea nga adunay kapin 4% ka mechanized farming. Tinguha sa DA nga mapadaghan ang mechanized farming sa dili matapos ang termino ni Presidente Aquino pinaagi sa 3 horsepower matag hektarya. Di pasabot ni Alcala nga ang mga kina mutabang og dili mokuha sa panginabuhian sa mga mag-uuma. Dakong gamit ang machinery ilabi sa atol sa calamities o disaster nga makapasayon sa pag-harvest sa crops sama sa humay. Giawhag ni Alcala ang mga mag-uuma, paghulma og kooperatiba aron makakuha og farm machinery gikan sa Department of Agriculture. Gawa si Longos ang lungsod sa Cananga ug Onog City nga naila nga top rice producing area sa 4th District sa Leyte makadawat sab og farm support gikan sa DA. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, 30 ka mga panimalay ang nasunog sa Davao City. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Bandera, Mindanao, patay ng nakitaan ang dalagang gikatahong missing sa Makilala, North Cotabato. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, ipahamtang na sa Cagayan de Oro Water District ang 30% usbaw sa bayranan sa tubig sugod Nobyembre 1. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, na-rescue sa mga otoridad ang 4 ka babaeng giingong biktima sa human trafficking sa Zamboanga City. Sa Mindanao Daily, Caraga, gipanawagan sa pamantalaan ang DENR tungod sa giingong dili maayong pagtagad sa mga opisyal sa ahensya sa rehiyon ngadto sa ilang mga reporter. O sa Mindanao Daily Davao, nangunay ang usa ka hydroelectric power firm sa paglimpyo sa mga sapa sa Santa Cruz, Davao del Sur. Sa Lanao del Sur, mga mag-uuma nahatagan og bag-ong kahimanan aron mapalambo ang ilang pag-uma og kinitaan. Si Jong Cadion sa report. Jong? Mencho, mukabat sa 13.5 million pesos ang tanang project nga mupalambo og mupadaghan sa abot kon harvest sa mga mag-uuma sa lungsod sa Balindong, Lanao del Sur. Giturnover ang proyekto kagahapon ngadto sa mga mag-uuma. Gilangkuban kini sa water pump irrigation project o corn meal project nga gigastuhan sa Mindanao Rural Development Project alang sa mga local government units sa Autonomous Region and Muslim Mindanao. Si Original Governor Mujib Hataman maoy mi-turnover sa proyekto ngadto sa Balindong Mayor o ngadto kang Balindong Mayor Ray Salan Bagot Mangundato. Ang corn meal project nga nakatidad og 2.5 milyones ka pesos i-operate sa Budong Salinbado Kadapuan Association samtang giturnover ngadto sa National Irrigation Administration ang 11 milyones ka pesos nga water pump irrigation project nga makapatubig kini sa 75 hektarya nga humayan. Mincho? Daghang salamat. Jong Cadion reporting gikan Pagadian City. Naog daw ang 30 ka panimalay sa Davao City nga nakaapekto sa gatusan ka pamilya atong balikan si Ben Teshorna para sa detalye. Ben? Yes, Mencho. Gitumbok sa kaumuberohan ng electrical issues nga mahinungdan sa sunog nga miigol kagahapon sa Barangay 12-3 sa downtown Davao City. 30 ka panimalay ang naugdaw sa sunog o nakaapekto sa gatusan ka pamilya. Wala hinoy gitaho nga nasamdan o naangol atol sa sunog. Mga saksi mitumbok sa third floor level sa balay mismo sa kapitan sa Barangay 12-B nga si Nelia Tumabang, di nagsugod ang sunog alas 10 kagahapon sa buntag. Iabot ugo sa kaoras ang sunog, una pa na kontrol sa kabomberuhan. Di man aban ang danyo sa sunog nga moabot ngadto sa 8.9 million pesos. Nasuspenso sa bang klase sa doon ng eskwelahan sa dapit. Daling miapod-apodan City Social Services and Development Office o mga relief goods ngadto sa mga biktima. Hatagan sa buktag 10,000 pesos ang mga apektadong homeowners o 5,000 pesos alang sa mga nag-abang isip financial aid. Ang mga nasunugan sa temporaryong gipapuyo sa gymnasium sa barangay. Thank you. Daghang salamat. Ben Teshorna reporting gikan Davao City.
Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sad ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug maayong hapon. Happy weekend.